Nahilayo na kaganiha ang arraignment o ang pagbasa sa kaso sa laing duha ka mga akusado sa kasong may kalambigitan sa nahitabo sa kanhi mayor sa Bien Unido, Bohol, Boniel. Kampo sa prosekusyon, di kalipay ang maong kalambuan. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa RTC Branch 22, miatubang karong adlaw ang mga akusado sa kasong kidnapping o serious illegal detention. Gipasaka kini ni Angela Laing, ang best friend sa namatay nga mayor sa Bien Unido, Bohol, Boniel. Dito ang giingong primary accused sa kaso si kanhi board member Nino Boniel. Ang korte midesisyon na sa motion for reconsideration sa kampo sa depensa. Nunot kini sa paghangyo nga mauswag ang arraignment kay duna pa sila'y motion tungod sa pag-admiter sa duha ka mga akusado sa Witness Protection Program nga sila si Riolito Boniel ug Randel Lupas. Gisalikway sa korte ang motion ug magpabilin isip state witness ang duha. Gisunod dayon sa korte ang arraignment o ang pagbasa sa kaso sa laing duha ka mga akusado, sila si Wilfredo Hoylar ug Restituto Magoncia Jr. Wala sila mo plea, mao ang korte ang mi-enter og not guilty plea alang kanila. Gikalipay sa kampo sa prosekusyon ang pag-arraign sa duha nga mao na lang ang wala ma-arraign sa tanang akusado. Paghulagway nila, paglangan-langan ang gihimo sa depensa, butang nga gisalikway sab sa pikas kampo. For us, that's kind of surprising. If you are the accused, the least that you want is any postponement of the hearing. So the defense has been consistent all throughout the proceeding of the two cases. They are delaying the case. That's a tactical move because first we filed a motion to quash the information, although it's denied by the judge, but we are poised to question that before the higher court. And then we are also questioning the legality of the arrest, so that's why. Si Laing na hinangop nga miirog na ang kaso. It's not easy from Bohol pa. It's really coming all the way here. Yeah, coming all the way here almost every month, twice a month. It's finances wise, diba? So it's very draining, but I'm very happy. Gitakda na sa korte ang schedule sa hearing sa maong kaso. Moabot sa 33 ka mga testigo tanan ang ipresentar, 20 niini sa kampo sa depensa ug 13 sa habig sa prosekusyon. Nico Sereno, Balitang Bisdak.